Bisa kas mga bulak diri. Patay. Asa namang ibang ko na ni? Nabaysa ni. Kapan kong mama ni Rob. Lah. Ikon pa juga glaya. Saan makimeron? Grace! Humana ka diha sa mong trabaho niya dahil kay alin na din, mga una tagpamahaw. Sige kami. Huwag na kit. Ako na man. Grace! O baka na human diha, kaganira mo takang nagipabisbisa ng bulak, basta lugayan ni mong mabugdaran yung pagkaon, no? Pagdali diha! Oh, ma'am, kadali lang kit, ma'am. Dali na kayo ni ma'am. Sama na, Grace! Ganira man ka ng trabaho ni mo. Maman ako, ma'am. Kung tawagong ka ni kagtingkaon, mo, kuhan ka ba kay ganira man kagisuguan Hindi na? kayo mauna kasugod, ma'am, kay... Kini ba, oh. Diri ko nalangay ba? Sa may bayhana ni nga. Time pa. May kulang ni nga kung mga bulak, diri ba? Saan, ma'am? Away, kumpira Asa ka ta man kung ipamutang diha nga? Atong paborito kay nako nga bulak. Mura man ni naadri kaniya. Ma'am. Mura ni, oh. Asang ka ang ani? Mura po na ibigis daan, ma'am. Asa ng mga dahon na na? Anong nangawala ng mga dahon na na? Daan man na. Diha, ma'am. Una man ako naon sa ma'am. Diha, raman na daan. Oh, nangalaya na ni. Giunsay mo pag-atiman ni. Giunsay mo imong trabaho. Nagtrabaho ka wala? Pero ba, ma'am, pero mura maguna ako nakit Andre. Ako rin Oh? isab. Daot na. Ikaw ba? Imong trabaho puro na lang palpak tanan. Wa na maayo nga trabaho nimo. Asa man yun ang klase pagkabayhana ka? Mura makagway agi sa inyong balay niya. Dire tanan, ang akong kaangon nangawala ang bulak. Nangalaya ang mga dahon na nangauga na ang mga yuta. Yun sa kada adlaw ipabisbisan. Unsa man taw ning bayhana ni pagkatrabaho niya pa? Suga po ano mga. Ako ba, gusto na dito ako mangawa dari pero kami magugay silang mga sudan. Tanaw, ngamok na ko dari. Saan kami eh? Isog mga guys, ma'am. Nasa ang baba ni mo diha nagputak-putak man ang baba ni mo mura man naglubot sa manok. Ay ko chika-chika ha. Oh, nangaunsa ni oh. Asang mga kangan oh. So, wa ni mo gitarong na imong trabaho ha. Unsa daan pa? Daan, magod ni dari, ma'am. Unsa man mo trabaho ka o mulakaw ka? Wala, nanira dyan ako Sabi mo rin katabang nga siksi kayo. Nani, magod akong andan sa balay na mo, ma'am. Oh, panglakaw man eh. Mura man kag mulakaw. Tay pa ha? Mo, kumula ka, ma'am. Daw? Akuha man eh. Mga ba rin ni, ma'am? Akuha ni ba? Ako, magpareha ng siguro ta. Likod. Akuha man yung sanina. Asa grabe grabe mo po. nagipanguha? Sabi po ka, ma'am, uy. Daw? Napay nga bil pula kayo. Naman, katabang ka dili. Daw? Napay pa, butang-butang pilok, mura magag di katabang, mura magag lakwat sa, mura kag kanang diya sa karsada ba? Anong bayhana, mura magag di katabang, mura magag kanang kuan diya sa karsada, nabuko na yung trabaho nga pulag nga bil, napay pa pilok-pilok pa. Bawg-bawg anang pilok, murag di katabang ba, murag wa nang warta. Itarong, bitaw kong trabaho, ma'am. May pa kano? Katabang ra kay kang dako ka ako pagkag pangpapula ng ngabil nimo pangpabaw ka ng pilok nga ako samantala ako amo nimo. Di man gani ko kapag gwapa di gay ko kugyan mag lipstick magpula-pula ng ngabil nimo. Time pa. Dol ra ko dire. Dol. Time pa. Upuan ra gud na. Murag kaila ko ana ba? Kuha man ni, ma'am. Kay pero ganun tanaw na ko na murag. Naku inana ba? Kuha man na, ma'am. Gikan man na sa mong balay. Ay, ako wag yun niyo, katong bantok rang nakulangan ng aqua ritong isa. Ikaw, no? Katabang raman nung takakawatan kay ka, manghilawot ka kay mo kasi. Napay lipstick. Ako nga na lipstick, yung mag-ikuha rito sa amin. Sabi po ka, ma'am. Uy, tanan na lang. Nagtukag di takabantayan na magsige kag pang lipstick bisag diri ra. Kapasa na kay kuanan diya sa Ay, ma'am. Wanto ba ito akong kuya ron dari, ma'am. Duwa sa kuha. wa ko'y labot bisan pag kinsa nang wadto diri basta kana imo trabaho nimo. Ayo. Ayo. Eh, Oh, yan. Mayong adlaw din ma'am, niyan ko diri ma'am kay nangamusta ko sugig suon kung okay ba siya diri ma'am. Kung okay ra ba yung trabaho. Kana lang ma'am. ya. Kira ko dari, ya. Oh, okay ra man kay ni Cedric palangka kay nako nibutan kay ni okay siya. kay sa diri dai. Oh, okay ra kay ni Maayo eh. Okay ra man kay ko dari, ya. Okay ra kay diri wala ka kuan diri okay ra yung trabaho Ay, daan. Okay ra man sa buutan mapagay si ma'am, ya. okay kay palangka. Ay kanang
to di Chris magkaon sa ta murag gutom na kay ko ba. Opo may pamahaw day. Wala pa ganihan na ako ni gitawag niya. Sige sa bisbisan ning bulak gina na ko nga unya na kay unaon sang kaon kay lisod kayo nga mapas mo ta kay Ganit. lamo sa may kapital na to sa tong trabaho no pero kani naging bungol kayo tawagon unaon sa danya ng mga trabaho mo lang giadto na ko diri. Kumbinsi Asa na day si ko. kuan day pare day. Pare lagi diri. Ay na to nay trabaho to. Ani lakaw? Mamaw sa ta do. Ah, bago bito ko nang kaon pati busugan yun ako. Nang Jimmy. Oh. Kani mong manghod ganahan kay kumutrabaho niya. Una akong ginapangita yun sa babae nga kanang limpiada kaayo nya kanang mutrabaho gud sa balay kanang hinlo kayo mga plato kanang basta di mo masimutan ng mga kanang mga sabo niya kaning mga bulak na ko maayo kay siya mo timan man ng ganahan kay ko niya mo atiman jud kanang ginapamalitan ako sa bisag unsa gusto niya mga pahumot kanang mga pagwapan niya. Daan pa man sa una kaning bata pati tinibot ana jud ni. May manghod ako. Palitan ako ng lipstick tanawan na ko nya kaning kuan kaning kwintas gipalit ako ni saya pa regalo na ko sa iya ha. Okay. Mayo mo sa trabaho, mayo sa trabaho diri niya. Kinatabang-tabangan ko niya usay ka nang nga. Ayun na lang ma'am, ako na lang ana ma'am. Muna ganahan ako sa babae. Udo ko nagmahay nga gipasulod ako na diri kay. Oh, nanambok ko ba tao? O gani, Pati nang payatas sa una ba? dugangan ko na yung sweldo, patasan ko na yung sweldo. Mayo na, mayo na. Ay ma'am, una ra day ko ma'am kay daka pa kong trabaho sa balay ba. Kaya? Oh, nangamusta na ko si mama kung unsay kahimtang nimo diri, maayo ba ka diri? Asa ko niya ba? Muli na ko. Ma'am, pwede ko mukuyog sa mga na. Muli na ko. Kuan man nga, mubalik siya nga na ako sa trabaho. Kasi mo kuyog nga. Pag trabaho ra gud ka kamay tay. Mirinda, dili ka magmirinda? Dito ko pati musugan ako, kamay mahintan mo. Kung maglinadlong na ma'am, ikaw na bahala na ma'am. Yang kuya ba? Dara lagi ka. Sige na, ako na yung bahala ni mo, manghot ni mo, palangkaon ko ni diri. Ikaw ha, di ka mo kaon na, kay kaon na, di mo man trabaho ni mo ha. Kumana na ha, bantay ka na ko. Kanay mo ka, kuan, ikay ka ng naw ni mo, di ka ka. Di, wala kay kaon ha, wala kay kaon, di mahuman ni mo ng trabaho diri. Trabaho na napay, pang pula-pula ng habil ni mo. Salamat ka, kay di abot imong kuya ha. Ay, kung kuan na ka na. Kawatan kay kang dako ha, kawatan, hindi ka bihanak ka ha. Kawa, basig. Kakuan kay kabalik ko dire. Oh, sunod ha, diya na ta kaisulod ha, diya na ta kaisulod-sunod, diya na ta kaisulod-sunod. Kanay mong ka, kuan nga pagkabayahan na. Tarungan ang bulak niya. Arin sa, tanawan ang mga kakabalo mo atiman ha, tanpa yung siligo no, pagka naniligo. Wasa na di ha, tanawan na oh. Oh, mga tubig, way mga sulod oh, asa na mga sulod diya. Siguro gyud ni mo gyabuan ng mga tubig no. Mga des, mga bulak. Bantay ka, ug dini mo na mahuman, wa kay kaon bayhana ka, bahalag mapas mo ka, wa koy labot nimo. Hala ka, humana lang tanang trabaho. So what's up mga katang na mag-shoutout tayo sa YouTube, nagpa-shoutout sa tuwa. Shoutout kang Mari Gumale, shoutout kang Rosel Torres, shoutout kang Romel Obsequias from Caloocan City, shoutout kay Tonton Bulango from Zamboanga del Norte, shoutout po kay Romel Largo, kay Mayora Ping, shoutout kay taga Bukid ko vlog, shoutout. Og shoutout po sa Lilibet Soriano, kay Belma Micabalo, shoutout. Kay Ramel Kale, shoutout. Shoutout kay Silsa Benitez o kay Hitman. Shoutout from San Isidro. Shoutout kay Sana Mix Vlog. Og shoutout kay Silisti Milawas. Shoutout diha og shoutout kay The Big Dwarf, birthday sa iyang anak karon. Happy birthday sa imong anak pre. Ug kana lang ay mo kalimot sa mag-subscribe sa mong YouTube channel para ma-update mo sa mong mga video. Gusto ka pa shoutout, comment lang rin sa mong bagong video. Ug daghang salamat.